1, 2, 3 starts now. It's your host Rudik and welcome back to Mindanao Rhyme Wars Underground event. Make some noise, people! We are here inside Pasandino Internet Cafe, of course, one of our sponsors, and you know all the sponsors. I've said it in the previous videos. And please shut the door. Antay, Hammerheads! Hammerheads! We're done with our fifth event. And for our fifth event, man on my right, in the right corner, repping Rap Pagadian Clan, we got Glenn. Glenn, Glenn, dagway ni mo be. And in the left corner, representing Sandino, we got Mystery. Coin toss. Maximize your voice. Heads. Tails. Ikaw pilig sa'yo na. Glenn goes first. Silence! Pikas, pikas, age. Glenn goes first. Round one, Glenn. 1 minute. Let's go. Bay, sa tanaw bitaw na ako, bay. Mura kag mamaligyag balot, bay. Kita mo na sa itsura, tanawa. Mura kag nakasando, relax ra kay ka. Oh, naka-jacket di ay, sorry. Ang lawas, bay, mura mo kag si Skeleton King, bay. Tanaw. Pero mong nawong, bay. Kamukha yung Skeleton King. Yo. Ako nimo, bay, rapper man jud ka, bay. Ambak sa tulay, bay, aron ka ma-recognize. Nice one. Oh. Nice one. Lisod di ka banggaon, pero ako ni pakita nimo, dili ko mahadlok. Palito, palito ko sa akong itlog kung maagi ka sa balay ug dili ka birahan. Kuyaw. 10 seconds. Ah, wala na akong mesura yata. Ayan nara naman nana sunod ha pohon pohon. Time. Pohon ni badatos mo. Mystery. Round one, 1 minute. Go. Bata, paminaw og ayo kung isulti. Kay karon ra ka makadungog sa words of wisdom ni Mystery. Unsay mo gingon nga muagi ko sunya imo akong pabirahan? Huy, nakalimot ka ahata karon nga pundo, nata sa Daino. Ako aning teritoryo. Tanawa ko na imong dagway. Lawa sila, sige sila giskot og tanduay. Kay makita sila sa imong naong, mura magang tanduay. Ako karon nga kalas-kalas kong og laway, tungod akong kaaway, wala man ni panuk, wala man ni kaugmaon nga muatbang sa kuha. Kabalo ka og ngano? May pag maghikog na lang ka, moamot pag og kandila para sa imuha. Laglagan na! 10 seconds. Wala man koy may sulti pero ingnon gyud ka nga bati kay kanong ikumpara sa ako ah. Hawa na! Time, time, time. Hawa na! Hawa na! Kaya na video. Guys, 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 shut the fuck up! Hey, listen, listen! Shut the fuck up! Putang inang kabayo to. Relax, relax, relax. Tama, tama. Glenn, round two, 1 minute. Let's go. Kato ako ah, bay, joke ra to ang ngata. Tanaw ra nako, mubatok pa ko sa akong pag-istorya kining ato para sa imuha. Pero sa akong tagna, bay, yuna-una na nako daan, pildi na ko sa imuha. Kay kabalo ko, advance ka nako. Sunod di ay mag kontrata di. Pildi di ka di. Proud ko sa akong kaugalingon. Pamayutay kami karon, pamayutay. Ilong. Surrender ako karon, bay. Ay, pangutod kini. Eh, uy. Di na nako makaya sa surrender ko. Pare, pare, pare. Ako bay, ikaw bay, ngani lang ko, bro. Wala jud ko'y maikasulti sa kuha nimo guys. Hindi ko kita, bro. Ako na lang ihatag ang next. Time.